Taga Palumpon, Leyte nga graduate sa usa ka dakong unibersidad sa Sugbo ang nag-top 5 sa Civil Engineering Licensure Examination. Ani ang report. Supporting faculty. We Sa bag-uhay lang gi-release nga Civil Engineering Licensure Examination, nag-top 5 si Analiza Mabini. Ang 22 anyos nga si Mabini, graduate sa University of San Jose Recoletos nga summa cum laude. Lumad siya nga taga Palumpon, Leyte nga dinhi sa Sugbo na nag-eskwela. Sa press conference nga giorganisar sa eskwelahan, matod niya, naningkamot gyud siya nga mupasar sa board ug mag-top. Apan sa pasulit mismo, nagpangulbaan siya sa resulta tungod sa kalisod niini. I won't deny that I really aim for the top. In fact, ingon ko ato nga kanang pwede na kayo top 10 sa top 10. Pero kung nagkuhan sa uban ba, kay mo taas sa jud kayo bitaw. Pero as I said, the exam was too hard, especially the math because it was hard for me. Di jud mo kanang mo deny mis nga na uban nga kanang ipintot lang nako ana ba. Matud sa iyang magtutudlo, kaniadto pa mo excel na gyud siya sa klase. Ma-identify na ko because every semester we recognize honor student. And then may ko sa mga chairman nga identify per department ay mo top 1 and have 2-minute speech. Yes, siya mapirming mag-go from first year, second year. Ano, so consistent, no? As she graduated summa cum laude, she consistently excelled not just academically, but also in research. Aside from her academic prowess, she listened. Kana jud yung listening fun. She is determined to learn. Sa iyang nakabot, ang eskwelahan mo pahalipay kang Mabini og 75,000 pesos og laptop. The celebration, we have another alumna, a graduate of USJR, who is destined for greatness. Kung paninguha ang hisgutan, aminado si Analiza nga gibuhat gyud niya kini aron maka-maintain og grado ug mapabilin nga scholar sa eskwelahan ug walay mabayran nga tuition. Kini ang tambag niya sa mga buot mulampos, pagbaton og determinasyon, pagkabot sa ilang mga damgo, inubanan sa kakugi ug hugot nga pagampo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.